Pinta kita tuh pakai ini. Yusuf tuyuk. Kitang gasok ini yang gitu. Wala. Dari kita pitakin. Ama nga gid. Ajan. Gamay man gud ang diri kapag talaga sa gayaan niya gamay man ito na lang sa Ari diri ang dapit nga to ang dako na. Ang dapit dito dong si ken in. Dili ko na masakit. Ah, okay rin na masakit. kuan lang si Arjan lang pangutan Arjan. Masangit lang tapos gusto ni magasgas. Magasgas naman siya. Siguro na po. Okay na lang. Okay ra basta masud lang. Asa man nila bisud? Asa gamay. Ang babasin mo pali. Mag-usap-usap din sila. Bilig sa silbilir na ko naman ka rin. Ika nang inasa ulo sa katapunan. o dira kayo pero gingas dira ka Bali na Arma. Ang sulit to. ang sagol